Nata sa bridge sa Katarman, guys. First time pa na ako ni Dripang. Na ani ra. Tuyok muna og sa ko. Sa tanaway lang suba, guys. First time na ako ni Dri, guys. Mani sumpay dito sa kuan bara. Katarman nga bridge. Ay! Oh my God. Hala, Jesus name. Yawa, magkapang gabuyo. Gamay ramig ko niyo. Dukan ako. Uy, mong gikabuhi pa ko. Dugay na ba ko gikabuhi na? Kanan ka to. Sa ngroon. Lukan ako, uy. Ang tuwa na, uy. Da? Ya, wa. Ano bang gulo? Ay, sa pagkuan ba? Ako sa imo kuan. Ang haga po ni Moroy. Tanan, tsun na ako, uy, ga. Naata sa Katarman Bridge, guys. Oh my God. Pwede pa baka ni kuanan? Pwede pa ni. Uyog-uyog man, uy. Yan na, mga tulungan ito basakan. My God. First time dyan ako, guys. Muagig. Ingon ani. Nakaagi na ako sa una sa Gamatoy pa. Pero dili man diri dito man sa Pikas. Panirag yung pag-vlog-vlog mo yung nakaingon ani. Pamating. Ay! Abi, puriyabuyag. Ay, Jesus name. Ano, pag-uyog ka ba? Awa, di na, ano na ka na siminto ba? Abi, apo. Hala, tanawa guys, sa tadiri sa kuan bridge. Murag ning tingkig ako ang kuan guys, tiil. Katarman Bridge. Sumpay ni dito sa bara. Tadawon ninyo ang baha guys. Ang baha. Dako kay mga kahoy. Mura mang naigalakaw. Ay, di ko mutabok, oy. Ano na ko taman? My God. Dili ko, oy. Nagluka po, oy, tala. Tas nakanak. Ya. Sao na lang ka. Pag inay ka madunog. Susuot mo sila sa bay. Gisuot mo niya akong sinilas. Hala, mo to guys. Wala Kita ka dayon. human. Wala ka human. Wala na ko gihuman kay hadlok. Pero magnagalakaw gihapon, oy. Sakan. Muli na mi, oy. Bye. Hindi, wala.